May hapon kanyo, mga igsuon ko sa Davao City. Maghangi ako kanyo mga igsuon nga hatagin nyo gamay ka panahon sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Igsuon, isang tanan tao mamatay. Igsuon, sumala sa basahon sa Hebrew, Kapitulo 9, 27, ang pulong sa Diyos nagingon. Ang tanan kinanglan mamatay ug tapos niya na hukman sa Diyos. Mga igsoon, kung maghiskot kita, may tungod sa atong kalag, kung asa padulong, inig abot sa adlaw sa atong kamatayon. Ang matag usa ka nato, nangandoy nga makasulod sa langit, apan ang pulong sa Diyos nagingon, daghan ang malaglag sa impierno. Ngano man, tungod kay ang tao masinupakon, masupilon, malapasod sa balaod sa Diyos. Mao ka na hinungdan nga daghan ang malaglag sa impierno. So, kining lugar sa impierno, tinuod kani kay kaning butangan ni espirituhanon man kani nga butang. Langit ug ang impierno. Duha lang ka lugar ang atong pagatuan ni. Ang Ginoo nagsugo sa tanang tao sa kalibutan sa paghinusol. Kay nagtagal sa adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Mga igsoon, ang pangutana, andam ka na ba nga moatubang sa Dios? Pinigbalik ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Kaya ang iyang ikaduhang pag-anis kalibutan, mao ang paghukom sa mga tao sumala sa ilang mga binuhatan. Nagangayo ko kinyo sunod nga unta. Mubalik ka mo ngadto sa Dios. Ug itugyan ninyong kagulingon kaniya. Aron nga magkinasingkasi nga paghinulsol ug pag-ampo nga pasayloon niya ang inyong mga sala. Kay ang Ginoo maluluyon, mapasaylo. Usa, mga igsoon, duol ka mo sa Ginoo mitras napay panahon sa paghinusol. Kay ang hapit na ang pagbalik ni Jesus Christ. Ania na kita sa mga katapusang mga adlaw. Sa karon ang pangutana mga igsoon, kinsa man ang makasulod sa langit. Sumala sa basahon sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9, ang pulong sa Diyos nagingon. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingarian sa Dios. Ayaw pagpalibog kay ang mga tao nga makikilawason, nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, nakikilawa sa iyang isig kalalaki, nakikilawa sa iyang isig kababae, mga kawatan, mga hakog, mga palahubog, mga tigbutang-butang, o mga malapasod sa balaod sa Diyos, dili makasulod sa gingarian sa Diyos. Ang Biblia nagingon, ang mga dili matarong o mga dautan, dili gayud makasulod sa gingarian sa Diyos. Sa lagtod nga pakasulti, ang mga matarong lang ang makasulod sa langit. Kinsa man ang matarong. Sumala sa basahon sa Roma 3:23. Ang pulong sa Dios naingon, ang tanan nakasala ug layo sa himaya sa Dios. Roma 3:10. Nagingon ang kasulatan, wala gayud tao nga matarong. Wala tao nga matarong. May mo nga kita ilhon nga mayong tao atubangan sa katawhan, apan atubangan sa Dios, walay matarong, wala bisan unsa. Tingali, aduna kay mayong binuhatan sama sa pagsimba, sa pagpabunyag, o pagtabang sa mga kabos o mga ilo, paglikay sa buhat nga dautan, o pagbasa sa Biblia. Apan dila kagyapon sa Ginoo nga dili matarong. Kay sumala sa iyang pulong, wala gayoy tao nga matarong.
Kung atong sapton mga higala, walay usa ka nato o angayan nga makasulod sa langit. Kay sumala sa Biblia, ang mga dili matarong, dili makasulod sa langit. Apan adunay maayong balita mga igsoon alang kanimo. Ikaw mahimo nang makasulod sa langit. Inuktuki kani mga pipila kang mga kamuturan. Aron ikaw makasabot nga ngano nga ikaw makasulod na sa maong dapit. Ang Ginoo naigugma kanimo. Tumala sa basahon sa 3, basahon sa 1:3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya iyang buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabatoy noon sa kinabuhing dayon. Nga igsoon, ikaw gihigugma pag-ayo sa Dios. Ug tungod sa maong gugma, ang Dios nangitag paagi nga imong kalag makasulod sa langit ug dili malaglag sa impierno. Ang gihimo sa Dios mao nga iya gihatag si Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Aron pinaagi kang Jesus Christ, itang tanan mahimong matarong atubangan sa Dios. Mao ka na mga igsoon, ang katuyuan nga pag-ani ni Jesus Christ sa kalibutan mao ang pagluwas. Mao ang pagluwas. Sumala sa basahon sa Lucas 19:10. Yan ni ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. So, ikaw ipangita sa Dios aron ka nga maluwas. Pinagi sa imong pagtuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang maluluwas nga gisaad nga miyani sa kalibutan. Mao kana magigsoon. Gusto sa Dios nga ikaw ang imong kalag makasulod sa langit. Una nga kinahanglan nga mutuo ka nga usaray Dios ug kana way laing kundi si Jesucristo. Si Jesus gilangsag sa krus aron sa pagtubos ug paglukat sa mga sala. Tumala sa basahon sa unang Pedro, Kapitulo 2, 24, ang pulong sa Diyos nag-ingon. Dito sa krus, idala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundi magkinabuhi na kita nga matarong. Sa unang Juan Kapitulo 1, versikulo 7, naingon ang pulong sa Dios. Apang kung nagpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkayusa kita ug ang dugo sa iyang anak nga si Jesus maghinlo sa tanan nato mga kalapasan. So si Kristo ilangsang sa cross, namatay, nagpaaga sa iyang bililhong dugo aron sa pagpasaylo sa mga sala. Kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Ang dugo lamang ni Jesus mo'y makahinlo kanato gikan sa ato mga sala. Mo kani ang isay sa maayong balita mga igsoon nga kinahanglan kita nga uduol sa atong Ginoo ug magpaubos ug maginusol kita sa atong mga sala kay hapit na ang iyang pagbalik ug ingon man nga itang tanan dili makalikay kaniya, matubang kita tagsa-tagsa kanato, matubang kita kaniya ug maghatag kitag husay sumala sa atong mga binuhatan. Mao kani mga igsoon ug ingon man nga daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios ug mayong gabi kanyong tanan. Brad, gigugma ka sa Ginoo, Brad. Salamat kayo sa Ginoo, Brad. Sa iyong panahon. Naminaw si brother, oh. Gaya ninyo ko, card.
Isod, salamat kayo sa panahon na inyong gihatag. Thank you kayo sa inyong panahon, good. Nalipay, gigimig na ko nga. Gi-welcome ninyo, mi. Taga Cagayan de Oro City, good, mi, nga maka nakanilang gid diri para mag-share sa pulong sa ginagabinan na gid mi. Busa diri na lang gid mi ipastap sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong panahon. Naotang gidawat ninyo mensahe sa Ginoo. And panalangin na mo sa Ginoo, tagaan po magbaskog nga lawas o kaluy-an pa diri sa inyong lugar. O mga pagampo na mo sa inyo nga maayong paglakaw, maayong pagtulog, maayong panahon sa inyong lugar. Salamat gid kayo sa inyong panahon gyud. Namong gi-share ang mga leaflets namo. Mo na mo ministry, Yahweh Ministry na sa YouTube. Shares ninyo po na para makatabang po sa inyong pagtubo sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Thank you kayo. O kaniya lamang tanan himaya tanan dungog sa pangalan ni Jesus Christ. Amen.